Hi guys, good morning. Sayo tayo lang ni mother guys. Ito na kasming. Ito, maay ko ang ipalit natin ngayon yung ako ng hiluan. Para sa ito maya may dito nakaturo guys. Kadaghan mo kay ani. Kilawan daw ninyo. Ito ni hiluan guys. Labas para ba kayo. Basta buntag pa. Labas pa kayo nanin nga ito ano. Isda. Pero di na kabalakaan magkusang ulan kay di na tagkatuluan. Di na tagkauwanan. Kami kagituluan nun eh. Di na tagpakabakod-bakod guys. Di pa rin sa ulan. Pakabakod kita basta kusuping ulan. Kagabi ko sa kaya tulog. Sabi ay kaulan kara katulgo na kami. Kaya ako nakauli. Mama kay kan? Tatlo ni Inday. Ha? Tatlo ni Sukina. Kay? Ako rin ko nung nagtubong kami. Minyanin taon sa midot ko ni Kuan. Niya? Wala naman kay naman sa kuno ang manyanita dito taga JK. Paano to siya kuan guys? Pengon si Alicia nga at sabay rata nila si. Wala naman mo nakatubong. Hintay naman niya sa hiluan na ni Odette guys. Nokos. Ano yan? Paano to siya sa iyang? Napamay kanon, daghan pa maning kanon. Pwede na kaon. Tambi na. Kanon, di na ko maglungag sa Ay, ugas. Hindi lungag sa Nokos. Pagkaligo na din ko. Ingon lang ako. Ay, kaon ka na, Nay. Pagkaligo na. Abkaon. Ako, dili. Kaon na rin kuan. Sakit mo na. Gapon si Rolly, Bawal ipalit mo ako ko na dara. nokos. Ang uban ka kilo dani pero ako di ko pagkakilo sa iyang ano. Ako, guys, bawal po ara. Ako Ha? po nung kakuan. Oh, abi na ko si Rolly. Pwede, wala ka na pero kung ngipon. Nay na. Humok man ni siya. Kung ngipon lang, hindi ako. Bueno, sakit din kaayo. Nabungal, ginarabayog ko, guys. Imyak. Iibot niya lang gapon niyang ngipon. Pamay ko sa malimutan. Tapos nakaligo kay na si mami yung tatag sa balon. Tagaan ko yung buha, abot-abti kayo. Sa ati mayami na nakatag sa balon ng Relona o Chichi guys. Wala nang gi. Basta naalang na si ati dan. Wala nang gi. Wala nang to sila na mahaw. Kablaki mga pangahaw mga daghan kayo pagkaon sa kantin. Dito magod sa kantin guys nila. Nay 20 sudan og kanon. Mata na si Duy. Siya yung magluto daning nokos. Kanon og sudan 20 na. Munang Saging na kung lumang. bahala na di na sila bawon basta kay nay kwarta. Palit na sila. Pagkaliko na dito una. Ate istan. O di rin ko yung istan ka na. Nang gamay kong pare bati bubul. Ito na Order tayo. ka? Ilang mo, Marcy? O dire, doy sa imo doy. Pariyasa. Kawawa mo, Marcy? Ada ka balon. Pagkaliko na dito pag una. Pangayo magikaw na sa balon mura magikag amumong Lakaw na. Ta ni jogo na sa ate, mami. Suman tatik. Nana kay lubi. Sige. Pwede raman maputuhon. Wala lang tayo hulmahan da. Na may mga steamer da na o. Dili ba katong ibugol ba nga sudlan? Wala da. Wala ito sa una atong hulmahan da. Nga stainless. Kana man gagmay man kayo. Na steamer pero ang hulmahan man. Pero isa ra na din ito sa inyong duha. Na may kaguro dito. Ha? Sa inyong duha. Sa duha ka. Duha ka steamer ba? Ambot lang. So ako din may duha nga akong
Tuhanan ito agad. Pilang kilo di Emma? Pilang ka kilo? Pila ka kilo ni? Diba? Daghan siya guys. Dalahon ninyo ang uban sa ila. Oo, saan na yun? Mawa, inom ka. Nay, Hmm? nay, mahaplas. Ay pagkaligo na dito, naglamuha di ka lagi. Nay, mahaplas. Wala. Nay, tsaka ulo. Yan. Hati siya. Ayaw sa eskwela kay kitang kuntiyan pag ayaw dito. Ayaw sa eskwela. Di siya tagaan balon. Tawa pa. Ayaw sa eskwela kay kung kita yung kuntiyan dito. Sige na, pakikay na ka. Lunes na kadakuan, di kang eskwela. Agoy. Oo nga. Pilaw ka? Ito ba naman siya? Ha? Nawala ba yung tabon-tabon? Nga, di sa walo. Ang mga tabon-tabon na likod. Harap. Naapa ba dahil tabon-tabon na sa likod? Sila lulo. Ano man? Nara na ako. Pilay niya ako. Huwag man dapat yung magpumula. Kapunin mo ito. Asa pagkakot sa gilid mo. Nani, itat. Ano kaya ni Chay? Asa na doy. Wala daw ko sa gilid. Tanan, kutsilyo ninyo, nawala. Wala. Asa man lugar ng paingon. Di pa pandana kay siya may active kuan. Luto. Ikaw. Magkilaw mi karon daw mag-un-un. Labas pa kayo ni siya guys, tanawa. Kuway sa matadaan kay para Wala mo na. Mata, bagod na, nipon muna. ang ipon din na nila di ay. Para mataw. Butangi sa tabon-tabon doy Uy, naman na giton. para lamig jud kayo ha. Naya giton dana. Di na nang higit-higit. Diretso Ang na ka. ilaw ka na. Ha? Kini oh. Anak ka man ay diretso maho. Kini oh. Naaw. Di na higiton. Higiton. Nama boy mo. Dili man na mao nga kuan ukos. Aw, Nilungkos mo di ay. Ako na mo na siya pag-slice ma. Kay Picasso pa man na. Mama ko ano na. Apiro ng ulo pa pilaw. Ay, ang ulo. Apila. Di ba? magkilaw mi karon guys. Nya si Doydoy ang magmaniho sa kinilaw. Ay, mimi, kitang sabi na ako may nga dito ni may patasan, may kilisan. Hala, ako mo sa nagpaalit tarang si Mami man. Nasi Di pa rin sa ito daw, uy, kaligo. Nakano ka pagkaligo na to. Pagkakang kinimuti nga, lutong kung tubig karong hugasan kung atong. ako ba rin napahugas? Ako wala pagas. Ay, naunsa ka ba? Parang may. Lutong sa nakuan, kaya Ano ano ba? lubog ang tubig, di man lubog. Ayun ay. Di na dito sa ubos ang tubig. Nakuan na. Uy, uwan tubig. Simple, wala ko na bukid. Pasok kaya to. Tanawa ang tubig, kung naunsa. Wagani ko ni uwan sa balingwan gabi eh. Sing, Nay nag Niasa din nila. dinero ba ito sa tunguhan na pasok kayo? niya. Kapilan na yung ulo kilaw. Makila, makilaw na. Di na, kilaw na may mata. Aga kita isda o mata. Mayroong mata.
Di. Mm. Mala. Salamat sa balon. Para na na. Ha? Para na. Ano to na ang adobong mo? Transfer dami guys. Tukad na ta sa adobong no cost. Para na mabili na sabaw. Adobong no cost. Ay rin na itang ang andoy. Kung ako nga kuan, ako nga Kasa? Dili na. Pagpaingon na mo dili nagtindog-tindog. Ng motor? Ano to? Istorya to sila tersog ni Kwatong. Pama. Ha? Dili na ako nakatulog pa di. Gusto mo ulan Ang gabi. pilot sa ni mama. Pamahaw ta guys. Pamahaw tanan nyo guys. Hindi pa ito, kainom wala. Inom itong buntag pa. Wala ko si puto na ginom. Ano lang? Wala. Ito nagpanang inom kay buntag po diya. Sa lugar wa pa na ha. Wasi. Basing nagkuan to diya kuan sani sorbi. Sorry pa. Sorbi sa kuan. Yuta. Ano na, nara ba tayo gibayaran doon ako? Dagko kay saging ni mama guys. Huwag minalimot ma. Nata ganun na bidon guys. Tabang mo doon, makuan di ay ah. Adobo. Oh. Forman. Wala na ingon siguro. Ha? Wala na ingon. Asam bisuka. Kahit mo tayo doy. Mama, di na ka maningala ma. Kaya nga no, ang imot nipon. Tigwang na. Guys, pamahaw. Nya, inilaw nga. Pusi anukos, di ara. Nga unta. Nga, saging. Sulang meme. Nahdoy-doy, si Auntie Mercy, Mahaw guys. si Papa, si Mama, si Otik. Nanapod siya, inunan. Ulan. Dubo. Inunan, Nahaw ta guys. or adobo. Saging. Mga dagong sa tayo din sa kan, bukid. Mapig bagyo ro. Musta? Na bagyo ma? Baw lang. Kuan ikaw manan diri. Kuan guys. Kuan. Kaya ni try sa kadlaw. Suki yung mga tao ro din uwan. Sulo siya. Kuan. Saging. Kuman kaon karon. Aguli na dahil ko kay. Paingon na ni Utik dire, ang isuon. Nakita daw niya si Mario diha sa tindahan. Tindog-tindog. Ang padlakan na rin mong balay. Ha? Padlakan na rin mo. Mag-eto ako padakit. Dito man sa gahapon. Dito gutom tulog. Wa man to kagawas gapon. Basin sa'yo lang ito na diya. Ay, padul na ako ma. Kaya allergy ko na.
Allergy ko. Inigawas mo to sa gapon siya. Hapon na. Kinsa siya? Hmm. Kinsa oras? Hapon na. Ay, nagluto. Magpuman dito lang ko. Hapon naman ka din nag Alas 5 na ako nagkuhan. Gikan dito. Kaya, Napa siya. tuwa siya dito. Wala akong pagdaki kahit nabi at si Mio. Wala man to siya kapit ilayin ko. Ako bawan, tagnas niyo. Di ba ka? Kailangan si Mio. Puro ko naglakaw. Ngaon. Calamars. Kadang saging kay humok pa da. Di pa kay guwang. Di pa kay guwang. Tagaan po ko. Kani mo kinilaw. Ang dili kita ka kuan ba? Tukaan pa. Ang isa kasi pa idalang. Ya, kinubat yun yung dua. Sabi kay ilang balat ito. Ilan ang mga hinduan. Ingguan danin ka. Kuna di ante? Ako iwas buntag yun. Unsa oras ang una? Buntag. Asin ko. Gahapon takto kay kibo ng gabi eh. Nga kang taog na. Udto na magtaog. Ato taog ma. Karon Wa na, taog na. Lain ng tempo. Ano ka doy? Hey, o din yun. Palinda mo doy ah. Sakit sipon? Dini ra makakagugtog pikas kaya na may bangag. Dili ka kugugya. tuktuki ka ng bangag sa kuan ang masipo ka na ah. Mga Nagubag din niyo, kinugkuba, nagubag ang pikas. Oh, Kwat doy, kwat doy. kamo. Sara. Hindi, sok-sok, hindi. ako. Isa ka kiss doy. Mero. Tugmay kay banda. Kuya pe. Kapulan mo nga. Saan? Kapag kung ako. Ay, pagtulog dali. Ay, saan ko? Pagulan dahil napangalid sa ilang tinday. Bundak-bundak ang uwan. Kusok kayo baha ang hapon. Ang nag-practice, uwan-uwanan. Dugoy benundang do. Man. Sa Dugoy nandang. Alas 10 na ito kapin na lang. Kata na si Budyo na lukong. Ilang tinday? Ang panalidad, eh mo? Wala. Marites na sila. Hindi, nabalik naman. Doy, ako ba ito din, doy? Balik ko sa rin yun. Anong kutsara nga original. Hindi, ang saan ka? Nabali. Balik, oh. Ang kutsara. Liya. Muna, kaya mga kasama din iahan, may pambutang. Gabay ko yung isa. Isa ka bisina. Tumbok. Ako ganito. Ay, saan makaabot dito yung kusara? Kaya ukit isa. Doon na. Kaya lilim. Madato ka doon, sige na. Muang ba't aha. Ako ang magaling ko sana, magikan na sa Davao. Dala na po, nagdala na po kung sito kabuok. Dala po kung tinido. Ang ba't dapat talaga ng kawala? Hindi pang kulong ko sana. Kumbang guro. Saan hindi pa yun? Sunod.
Ang sa isat kanila, chichi. Alam. Sa'yo sa duty ni Alan. Makaabot na siya. Di na siya makapil og toolbox nga di man siya makain. Mm. Marang matarantay na yung mga estudyante basta. Karadlaw di ilang toolbox. Ay, tamo, kay. Manyan nga. At karon naglibot-libot to sila may lagway dakop. Para sa mama. Kadadlon na bagid ang dakop ang kuno. Blingon. Mga watong gilo sa kuan. Sa'yo sa bahay nga video. Pero dito Kadadlaw sila dakop kay araw naman hapit. Ang mga bantay sa una. Ang nagka. ano ba Yung sila sa kwan. Guys, naghawd na si Mother og dahon para sa suman. So abang-abang na lang mo mamaya sa among suman-suman. Nana kay video ma? Upuan. Ma? Kuog ha? Nana kay video mag Kumana kuog. Kuan ka na. Kumana kuog. Halog og kada. Ipag-upload rin kaya mag-upload ko na sa hapon. usa rin na daghan day mo video eh. Nga may video rin. Nay video na nasa daan, apoy video sa bag oh. Mm. Sige kaya to nang editon kaya mag-upload. Ano na siya video ko no guys. 7 minutes mga niyo. Sakit akong tiyan. Ato sa ni ipang balhin yung mga video na ni guys. Ingat lang, baka may Wala kay baligyan napkin yan ah. Sa mangkang nga. luluto niya ng sini. Wala napkin si Mother baligyan ay. Okay lang sana sa akin. Diyan, tapuyo mo. Sige, para naman Agdugahan para na nila ni Mother ang tik-tik guys. Maayo sila ila ni Mama ay kumiloy. Pangayon kog bugas mais ma.